Padayong nakaduol sa extreme northern Luzon ang bagyong Leon nga mas mikusog na ug usa na ka super typhoon. Gani kisa ka na ang signal number 4 sa Batanes, signal number 3 sa eastern portion sa Babuyan Islands ug northeastern portion sa mainland Cagayan. Signal number 2 sa nabiling lugar sa Babuyan Islands, mainland Cagayan, northern ug eastern portion sa Isabela, Apayao, Kalinga, northern ug eastern portion sa Abra, eastern portion sa Mountain Province ug Ilocos Norte. Sumala sa pag-asa, posibleng maglandfall ang bagyong Leon sa eastern coast sa Taiwan ugma sa hapon ug mugawas kini sa par Huwebes sa gabi o Biyernes sa buntag. Pero kung mausab ang direksyon ini, posible gihapon nga moduol kini sa Batanes. Sa Mindanao, base sa datos sa Metro Weather, taas ang tsansa sa ulan sa Northern Mindanao, Caraga, Barb ug Davao Region. Kini gumikan sa localized thunderstorms.